ako ang istorya asa kakaroon ay lakaw pa doon ako diha. Pasensya na sa akong mga batik nga istorya. Namiss na katika alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid. At tuta datos lami ang hangin sa lugar na tuta sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita to.